Ang tao nga moingon nga naa kaniya si Kristo, naa kaniya ang Dios, apan wala kini nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo, dili tinuod ang iyang pagtuo nga dunay Kristo, nga dunay Dios sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang tinuod nga dunay Kristo, magkinabuhi gayud kini sa pagtulun-an ni Kristo. Ikaduhang Juan 1 versikulo 9. Ang tao nga wala magpabilin ug wala mutuman sa pagtulun-an ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang Amahan ug ang Anak, anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. Mao ka na igsoon, kung moingon ka nga naa kanimo ang Dios, anaa kanimo si Kristo, kinahanglan nga magsunod ka sa pagtulun-an ni Kristo. Kinahanglan makita si Kristo sa atong mga kinabuhi, makita sa atong mga binuhatan, makita sa atong mga sinultian nga si Kristo anaa gayud sa atong mga kinabuhi, nga nagsunod kita kanunay sa pagtulun-an ni Kristo. Sayon ang pagsunod ug dali ang pagsunod sa kabubuton sa Dios sa pagtulun-an ni Kristo kung naghari si Kristo sa atong mga kasing-kasing, kung naghari siya sa atong mga hunahuna. Tungod kay tudluan kita sa Holy Spirit ni Lord kung unsaon nato pagkinabuhi nga makapahimuot gayud sa Dios. Busa kung tinuod ang atong pagtuo ngadto sa Dios, kinahanglan makita si Kristo sa atong mga kinabuhi. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong nga ang Amahan ug ang Anak, anaa kaniya kun tinuod siya nga nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. God bless sa tanan.